Lugar nga nasunugan sa sitio Libra Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay, gihawana na. Yan ang report ni Femari Dumabo. Nagtinabangay ang nagkalinlaing buhatan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay aron paghawan sa nasunog nga bahin sa mga panimay sa sitio Libra, Purok Kamunggay, Barangay Poblasyon. Nagtinabangay ang barangay ug ang Talisay City Engineering ug ang Talisay City Task Force Rehab Center lakip ng aksyon agad sa pagsusi sa dapit aron masayran kung asa ang mga luna nga pribado ug ang luna nga iya sa kagamhanan. Miulbo ang sunog sa miaging Miyerkules nga miugdaw sa 80 ka mga panimay. 93 ka pamilya ang apektado. 67 kanila ang nanag-iya og panimay nga natukod sa luna nga iya sa kagamhanan. Na-trace na to nga ang usa sa tagiya sa private lot mga bilis. Pero ni okay raman sa mga bilis. Okay, wa naman nalagamita mga yuta. So ipagamit na nila sa mahuman ang reblocking nya masukod na to kada usa kay 93 man ni ka pamilya ang napektuhan. Uban ani nang ngabang ra. Pero wa naman sila kapadulngan. Muna nga pero second priority ni sila. Mato di Captain Edward Alisna nga may pasalig na si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ang tanang apektado sa sunog makabalik sa pagtukod sa ilang Pinoy-anan. Samtang ugma sa gabi ang katapusang pagpanghatag og libreng pagkaon gikan sa city government. Ugma na sa bihatag ang financial assistance. Apan mohangyo sa Lisna sa city government nga tugutan una gihapon nga temporaryong makapuyo sa Talisay City Sports Complex nga gihimong evacuation center ang uban sa mga nasunugan nga way kapuy-an. Samtang hinay-hinay pa nga magtukod sa ilang balay. Ang barangay ug ang Dakbayan milusad na og donation drive alang sa mga biktima sa sunog. Sinakong mga used clothing ang ilang nadawat. Hangyo karon sa kapitan. Bugas. Nya kanang linata, nya og cash kaya magamit nila. Kung makakuha mo ka ng housing materials, mayo. Dahil mas may ng kaso kaya sila na yung palit. Okay, kung magkwantag housing materials, wa sa tayo kabutangan. Nya mag-ilog sana. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.